Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabiling ang pol. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome na usab sa to nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin o nagatiman sa matagusa din iya kitang giamuma o gitagbo sa unsa may atong gikinahanglan. Sa ato karon nga panag-uban ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios, magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo sa kadaugan kalampusan nga among naangkon, mga panalangin nga among nasinatian. Salamat o Dios sa imong pagbantay kanamong tanan. Din imong gihatagan kami sa kadaugan sa mga bulhaton, din among nahuman niining adlaw diha sa pagpasidungog, pagdaig, pagpataas sa imong ngalan. Sa amo karon nga panag-uban imo na usab kami imblas sa mga mensahe nga gikinahanglan namong masabtan o gikinahanglan namo nga ma-apply o maikinabuhi sa among pagpuyos kalibutan. We declare blessing sa matag usamahan nga imo gayong ipasinati ang imong mga pulong o ang imong pagkamatinud-anon sa matag usa nga mintuo midawat misalig kanimo. Dalaygon ka nga Dios nga bless ka namo niining amo karong panag-uban sa programang ang pulong mo kinabuhi ko. Among kang pasalamatan ug among kang daygon kay alang lamang kanimo ang mga pagdaig, pagpasalamat dungog himaya amahan alang lamang kanimo. In Jesus name, amen o amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo kanatong tanan. O maayong gabi sa tanan nga nagsunod sa ato nga programa, pinaagi sa ato ang FM Station 101.3. Dalaygon ng Dios magpanalangin kanimo. Sa mundo ginagalawa ang buhay ko ngayon, may katiyakan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Sister Gingging Simpron, ni New Edgar Sumampong ug ni Arlene Namoko Aligado. Hello Pastor, maayong gabi. Request lang kog song sige. Sige Sayawi. Thanks Pastor and God bless was watching live here in Chateau Negros Oriental. Atong taganog pagtagad ang gi-request diri nga sige sayaw diri lang sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni New Edgar Sumampong naminaw nagtanaw si Tatay Sinoy. Salamat sa Ginoo. Mayong gabi ninyo diha Tatay Sinoy o ni John Generosa. Mayong gabi ni mo diha Brad John. Kumusta mo diha? O ang Dios magauban magpanalangin kami niyo.
Si Charelmi Plabiner, maayong gabi Pastor Gideon Candelario og sa tanan. Og request og song Pastor pun ako or hatag. Ang dagan sa atong kalibutan, apan kita dili mabalaka. Sa mga bagyo kita dili matumba, sa mga gubat may kapasalitan ka. Pagkadako gayud sa iyang gugma, kung mga walay kapareha, mga kaluyata gibungkag na, aron matay kaniya. Sige, sige. Maayong gabi ni Dante de la Torre o ni Pastor John Relquito Blas. Maayong gabi Pastor, maayong gabi sa tanan nga mga listeners sa Shiny FM 101.3 Alcantara, Cebu. Maayong gabi live na ka Pastor diri sa Shiny FM Alcantara. Ika ni Pastor John Relquito Blas. Maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Sasi Conde. Maayong gabi Pastor sa tanang viewers, salamat sa mensahe nga dalhon na usab nimo Pastor sa imong mga pag-ampo. Imong mga pag-ampo namo, daghang salamat Pastor. Dalaygon ang Dios sa magatubag sa atong mga hangyo ug mga pagpangayo. Maayong gabi ni Rosia Chin, maayong gabi ninyo diha sis. Dalaygon ang Dios mapadayon nga magpanalangin o padayon nga nagpamatuod sa iyahang mga pulog mga saad nga atong nakatunan diha sa balaang kasulatan. Walay gisulat sa Biblia nga dili matuman ang tanan mahitabo. Mayong gabi Pastor, palihog kog patukar Hesus atong higala gikan ni Dante Ipabol. Mayong gabi ni Chan B og ni Arnel L. Raidan. Mayong gabi Pastor Arnel. Maayong gabi og ang Dios magauban, magpanalangin. Kumusta mo diha? Ang Dios magauban kaninyo. Si Lini Celeste Labitan, maayong gabi Pastor. Musta naman mo? Salamat sa Ginoo, salamat sa inyong pangumusta Sister Lini. Okay ra gyud mi nga malipayon nga nangalagad sa Ginoo. Kumusta mo diha Sister Lini diha sa Capitol, Cebu? Ang Dios magauban, magaproteksyon kaninyo. We declare blessing sa inyong pagpuyo, ilabi na sa inyong pamilya at mga apo. Si Pili Impis, maayong gabi og matud pa niyo Edgar kanta dito sa cross. Sige. Si Gary Floriza watching from watching Pastor, maayong gabi. Si Rinald Kabasag sa Banal, maayong gabi Pastor. Paampo ko Pastor, naka-infection ako ng ipon. Paampo ko sa financial. Ato nang pangayoon sa Ginoo o niya tagbuon sa Ginoo ang imong mga panginahanglan. Si Ryan Marhi, mayong gabi Pastor. Ang Dios padayon mag-amuma kanimo og sa tibuok nimong pamilya. Ang Dios magauban og magpanalangin kanimo. Salamat kaayo ang Dios magpanalangin. I receive, I agree in Jesus name. Og kaninyo usab dalaygon ang Dios magauban. Si Nazaria Pagaran, maayong gabi Pastor og sa tamang anak sa Ginoo request ko kanta sa matag adlaw. Maayong gabi, mayong pagiguban ni Inday Dorlin Incabo Tinsay og si Milani Hirosano. Maayong gabi Pastor, salamat sa Dios makarinig naman salita ng Dios. Pwede request kanta Pastor, gamhanan ka o Dios. Sige. Si Janer Tapia Basalo Benitez, mayong gabi Pastor watching RIT Park, request ko Pastor dad ako Ginoo. Sige, salamat kaayo. Si Pastor James Paul Collis nagdawat karon sa imong live diri sa station Pastor. Mayong gabi ni Pastor James. Salamat kaayo Pastor James Paul Collis, no? Maoy nagadawat usab sa ato ang programa diha sa 11.3 Shiny FM Alcantara. Mayong gabi ni Lucy Camigi o ni Yoon Ipsudanis. Mayong gabi Pastor watching from Riyadh. Prayer Pastor, request Pastor makauli na ko sunod semana og mapalitan nako og ticket Pastor. Salamat. Paulion ka sa Ginoo. Nya pasalamati ang Dios, magmalampuson ang imong mga hangyo. Sininita pahang bi Pastor, ayaw kami kalimti sa pag-apil sa pag-ampo. Salamat, God bless pahang family. Sige, ako ning i-screenshot inyohang mga request para ako ning mabadala sa pagdahig o
ampo pasalamat sa Ginoo. Si Sister Gingking Simpron, maayong gabi pastor, kumusta? Dalaygon ang Dios sa tanang mga igsoon andam sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Pwede request awit makalangit lahotay. Sige ato ni Tagalog pagtagad awit makalangit nga gi-request dire pun ako ato tagaan og pagtagad. Pun ako. Mayong gabi ni Vivian Ramos o ni LB Gaviola Lopez. Maayong gabi pastor. Maayong gabi ninyo Sister LV Gaviola. Kumusta mo diha sis? Kumusta ang Dios mag-uban magapanalangin kaninyong diha? Ang Dios maghatag kadaugan o kalampusan o padahin siya nga mag-protection kaninyong tanan. Si John Gabs, maayong gabi pastor, watching from Kidapawan City. God bless you pastor. Salamat kaayo, ang Dios mag-uban usab sa inyo diha sa Kidapawan. Maayong gabi ni Elena Anano. Maayong gabi pastor Gideon Candelario, live ka diri from Trinto, Agusan del Sur. Maayong gabi sa ato mga kigsunan di sa Agusan del Sur. Kumusta mo diha? Og ako nagtuo nga ang Dios magauban kaninyo og nagtuo ko nga na ang kadasig sa matag usa sa pag-share sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko para sa inyong mga kailag higala labi na gyud sa inyong pamilya sa pagbuhat ninyo nini timan ipanalaginan sa Ginoo ang inyong gihimo. Si Elsa Munda, maayong gabi pastor sa tanan mahinamon sa pagpaminaw pamatiya pulong buhing pulong diin ikaw pastor Gideon nagyatagan sa opportunity sa pagpalamdag sa mga katauhan. Nindot kaayo ron ang mga mensahe nga torong paghisgutan tungod kay ako gyapong gitagad ang mga pangutana. Doon natoy nangutana mga kaigsunan nga negatibo mahitungod sa ikanapulo pero dili maayong tagdon, dili maayong tagaan og pagtagad tungod kay ako ang gituki-tuki ang iyang iyang Facebook Lakman. So tinalawan na nga klase nga pagpangutana or kuan na lang kanang mura og sinamok-samok lang yun. Matud pa sa ihang pangutana kay nag-reply man ko sa ato ang live kagabi gidawat ba kuno sa Ginoo ang pagkolekta og mga ikanapulo sa mga tao, no? Gidawat ba kuno sa Ginoo. So ako ang gi-talks gi-instock ang iyang kuan kanang iyang profile Lakman. So dili ko maka-reply, dili ko maka-chat, di sad ko maka-message niya. Manang dili isad maayo nga tagaan og pagtaga diri sa ato nga programa. Lamang dunay mga personal gyud nga nagpangutana og dunay mga mensahe nga gikinahanglan gyud nako nga ipaabot dili lang sa nangutana kundi sa matag usa kay ako nagtuo nga nanginahanglan kasagaran ang mga tao sa mga pamaagi sa Ginoo aron ang tao mabag-o. Usa sa mga ato rong hisgutan mga kaigsuonan ang usa ka tinguha o pangandoy sa asawa nga mabag-o gyud ang iyahang bana og tungod sa iyang mga tinguha ug pangandoy iya gyud ning gipangutana diri sa ato nga programa pinaagi sa atong messenger, no? O niya matud pa nga unsay mga pamaagi aron mabag-o ang akong bana. Mo nay usa sa ato arong hisgutan nga tinguha og pangandoy gyud sa asawa ug doon na po'y mga pangandoy tinguha sa bana nga ang asawa pod mausab o kaha ginikanan o kaha mga pamilya, no? Nindot kaayo mga kaigsunan nga makakita gyud makasud-ong ta sa kausaban sa atong pamilya. Kay kun mausab man gud ang atong pamilya diha i-release sa Ginoo ang iyang mga panalangin. Kay ang Dios nga atong gilagaran wala siya magsaad og kalisod, wala siya magsaad og kana bitawng kaalautan kundi kahamugaway, kadagaya, kaabudansya, mao'y pakita og giklaro gyud sa atong Ginoo. Wala siya moanhi aron ikaw ug ako iyang silutan. Mianhi siya aron ikaw ug ako iyang luwason gikan sa kalisod ug kasalanan. Og giklaro gyud diha sa atong Ginoo ang iyang mga pamaagi. Butang nga mao'y gikinahanglan natong masayran og atong i-apply kay makakita gyud tas resulta niini. Og salamat sa Ginoo sa mga panahon nga kita nag-uban sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Og matud pa ni Nit Suliman, maayong gabi pastor. Og matud pa request kog song ang ayang simbahon. Si Arlene Namoko Aligado, matud pa dalaygon ang atong buhi nga Dios. Magpanalangin ka natong tanan.
nang mubo na lang pod ang atong oras nya kinahanglan sud gyud nako nga matagaag pagtagad ang mga nangutana. Ikaduha nga request, kauban aning pun na ako, awit magkalangit hatag diri lang sa tunga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Malakias 3 Jess. Magmatinutano sa paghatag sa ikanapulo mga halak buhaton takinig buhaton takinig hatag ang pagatagan sekreto kini sa panalangin umaupli ang tampuan sa sa langit ikagupong ang magagayahong panalangin magmasinugtano sa iyang pulo magpasasaan siya nagaingon sulay ako Og mayong gabi ni Leslie Aragua og mayong gabi ni Hosa Bibi Gracia, si Sir Jerlyn Rojas Buton, mayong gabi ninyo dayon og ni Dong Wilson, mayong gabi ni mo diha Brad Bro Wilson, mayong gabi. Si Carmen Mahilo Batigi, mayong gabi Pastor, mayong gabi sa to maigsuon diha sa Sudlon, Brother Toto, good evening ninyong tanan. Si Ilse Candelario, maayong gabi ni mo diha Pastor, igsuon nga nanukad sa Cavite. Si Leonardo E. Lumagbas, maayong gabi Pastor sa imong pamilya, dalaygon ang Dios. Pastor, nakasunod na pod ko sa imong programa, request awit makalangit pagdahig nga tinog tunay watching from Cavite City. Maayong gabi ni mo diha Pastor. Og maayong gabi ni Chori Asindilia Liaging, maayong gabi na minaw sa tan-aw mahinapon manihapon Pastor from Catalonan Grande City Hotel. sekreto kini sa Salamat kaayo sa pag sampit no. Okay ra gyud nakapanyapon na gyud ko. Si Cherry, si May Medalyo, matud pa good evening Pastor. Request lahutay. Adunay di kuto sa cross, unya na lahutay no. Si Lucy Kamigi Maradjaw na doyom Pastor. Gideon og sa tanang naminaw. Maayong gabi ini mo diha Sister Lucy. Nindot sad kay makabasa tag mga kanabitawng mga sinultihan nga dili inato murag dili ato ba maradyaw sad nimo diha unsa man ni nga duyom sige ako sa ni Tagalog pagtagad ang request nga awit makalangit diri sa to ang programa sa matag adlaw awit makalangit matag adlaw. Manihapon ta gikan ni Cherry Asindelia. Salamat kaayo. Busog na gyud ko kay nilugsong mi kaganina nya nipalit ko og kana bitawng kinhason na ay namyahi gikan sa Negros ning labang sila gadala sila tricycle nya niabot yun sila sa Malabuyok nya ning palit ko kinhason maupoy gi lapuan gisabuan sa akong asawa niya nindot kay ngihigop labi nag ulan-ulan. Si Tunong El Edith Ger, mayong gabi request makalangit mingaw ang langit no ika ni Indar Dorlin in Cabot Insay. Mayong gabi ni Angelica Dansole Manunan, mayong gabi God is good Pastor, watching from Kalasuyan. God bless you and your family by name of powerful name of Jesus, amen. Way makalabaw sa ngalan sa Ginoo, gamhanan ang ngalan ni Ginoong Hesus. EGM Bakahin, maayong gabi Pastor Jimboy. Si Pastor Jimboy ni watching from Pagadian. Pastor Jimboy, maayong gabi umusta mo dias Pagadian? Ang Dios gauban magapanalangin. Ako ning screenshot inyo nga message Pastor. Ang Dios magauban kaninyo.
Si Lini Celeste Labitad, matod pa grasya sa Ginoo Pastor, okay ra gyud mi tanan. Salamat sa Ginoo, excited ko unsay pulong sa Ginoo karon kay nindot imong topic. Nanindot jud tinuoran no. Usa sa pinaka sakit, kana bitaw makaingon tang subo nga sitwasyon, kana bitaw nga ang pagpuyo sa magtiayon dili pareha og kinaiya, dili pareha og batasan. Usa kana ka sakit o bugat nga kana bitaw nga i-manage or kana bitaw nga dumalahon, timbang-timbangon. Dunay mga panahon nga mabugatan ka, dunay mga panahon nga laayan ka, kapuyan ka, pero timan walay problema nga way solusyon. Ang solusyon angay nimuhang kana bitang paningkamutan nga naa kay pagpaubos, pagpailob, kay dili diha dayon ang kana bitang pamaagi. Dili diha dayon ang pamaagi imong makatunan o kaha madumduman. Si Eloisa Pungasi, Pastor, maayong gabi, paampo ko sa balay alampuanan matauran o korte. Ang Dios magatagbo sa balay alampuanan. Ako na yung gisave ang inyong mga message. Si Pastor Carmen Mahilo Madigi, maayong gabi, Pastor, mag-replay ako ugma kay ako ipatanaw akong sipi. Sige Pastor, padayon. Si Elena Alisna Kwamag, maayong gabi inyong tanan diha Pastor, ug sa mga kaigsoon na maayong gabi, nag-message ko nimo Pastor sa Messenger. God bless. Sige ako tong tan-awon human sa live, Sister Elena. Salamat kaayo sa imong pagpakapana o paghatod og mensahe. Sagula Peter, maayong gabi Pastor from Manilwang Calaveria, Misamis Oriental. Purok 3. Salamat kaayo ni Sagula Peter. Maayong gabi ni Renaldo Castalia, si Erwel, maayong gabi isab, si James ni Sinacolas Las Tornas, maayong gabi si Brother Roberto Luardo, Brother Roberto, maayong gabi. Kumusta mo diha asa man karon nagbiyahe? Kumusta mo diha sa inyong dapit, no? Kumusta inyong biyahe? Padayon pa ba ka atong biyahe? Si Eloisa Pungasi, maayong gabi diri Pastor sa Katigbian, matauran na unta og kurente amo ang church. Okay. Sige, kurente di ay. Sige ato nang iampo nga magatagbo ang Dios og magahatag og mga pamaagi. Padayon og pasalamat sa Ginoo. Si April Ann ka Dios, maayong gabi Pastor, magpatabang unta ko og mga pagampo. Ako anak, sige libang-libang. We declare healing alang sa imong anak right now in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, ang imong anak mamaayo og pasalamati ang Dios og pasidunggi ang atong buhi nga Dios og ipasalamat og itestimony ang pag-ayo sa Ginoo sa imong anak, Sister April Ann ka Dios. Jocelyn Caniedo Redobla, maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo sa pulong mo sa pulong nga imo kanunay gipaabot sa mga katawan. Dalaygon ang Dios, salamat sa Ginoo. Si Negros Ariels Vlogger, good evening Pastor, watching in Barangay Santo Niño. Salamat kayo sa inyo nga pag-uban, no? Si Negros Ariel Vlogger, mga vlogger na yun ang kasagaran. Maayong gabi ni Gian Aquilia Anibs, maayong gabi si James Nicolas Latornas, Pastor, pwede request og song entitled Holy Forever Bisaya. Murag layo-layo na gyud ang imuhang request kay daghan na kaayong nauna. Nya nawiting po ning gamhanan ka. Nya piti na gyud daghanan, no? Sa manauna ra gyud. Si Gina Abasula Ayuban, maayong gabi watching from Hindang Liti. Si Joy Castillo, maayong gabi Pastor. Dalaygon ang Dios request kog awit Makalangit Lahutay. Na pagitoy dito sa cross Lahutay pag yun, no? Daghan na. Si Susana Pablio, maayong gabi Pastor. Pastor Russell, Pastor Junril Kitudlas og sa tanang minaw lang ko samtang naglakaw. Paingon pa uli. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Ampingan ka Sister Susana, ang Dios magauban magpanalangin og ampingan ka sa Ginoo. Awit Makalangit gamhanan ka humani ini moadto na tas pulong sa Ginoo. Oras atong programa alas 8:15 sa kagabion. Kanimo lang ang Diyos ako may pagsalig. Kanimo lang ako
katagbawan. Kay ikaw ang akong Ginoo. Kanimo lang, O Diyos, ako may pagsalig. Kanimo lang ako may katagbawan. Kay ikaw ang akong Ginoo. Ug ikaw ang kaduugan ko. Gahanan ka. Unsay buhaton o unsay akong buhaton aron mausab ang akong bana. Mo ni ang pangutana nga angay nato nga hiusahan sa ato karong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Unya i-share gyud ning ato nga programa ngadto sa inyo mga amiga, mga amigo, mga kaila. Labi na gyud sa inyong mga parente o pamilya, labi na gyud sa mga magtiayon o kana bitawng asawa nga nagkaproblema sa ilahang bana, mahitungod sa kinaiya, mahitungod sa pagpuyo. Ipaabot ni nga programa ang pulong mo kinabuhi ko, kay ako nagtuo nga nanginahanglan sila sa pamaagis Ginoo o nanginahanglan sila sa mga mensahe sa Ginoo sama sa igsuon pod nato nga nangatana diri sa ato nga programa nga nangandoy taon siya nga ang iyang bana mapag-o. Nindot kayo nga kana bitawng handumon, balik-balikan ang istorya sa kinabuhi nga kaniadto grabe nga kaguliyang, kagubot, walay pagsinabtanay, pero naadi ay kinutuban, naadi ay katapusan, naadi ay kinutuban ang kalbaryo matud pa sa uban sa kinabuhi nga kana bitawng puno sa kagulanan, puno sa kasakit nga makaingon ang uban ug gani makaingon siguro ang uban mga kaigsuonan nga may pay matapos ang tanan, pero kana dili na maayo nga panganduyon kay dili gyud maayo puy-an ang imperno, dili gyud maayo puy-an ang linaw nga kalayo. Ato gyung ibutang kanunay sa tong nahuna, walay problema nga dili mahuman, walay problemang way kinutuban, naagyoy kinutuban og nangandoy kakaron nga dunay kinutuban kana bitawng makit-an dayon nimo ang kinutuban sa imong problema. Kumbaga makit-an dayon, gusto ba ka nga makit-an dayon nimo, masaksihan nimo ang kausaban sa imong bana, buhata ang mga pulong sa Ginoo nga imo karong madunggan ug paningkamuti nga imo ning ma-apply samtang nangandoy ka sa kabag-uhan sa imong bana. Hinumdumi nga gamhanan ang atong Dios, walay dili niya mahatag basta para sa kaayuhan labi na sa imong Pinoy-anan. Walay dili ihatag sa Dios basta maghisgot lamang og kaluwasan, kaayuhan sa pagpuyo nimo sa kalibutan. Timan gihatag manggani niya si Jesus Christ nga iyang bugtong anak nga nakapalipay niya pag-ayo. Unsa pa kaha ang kausaban nga imong gipangandoy o gitinguha, kausaban nga maghatag kanimong kaayuhan dili lamang sa imong pag-asawa o pagkabana, kundi sa imo usab nga bana o kaasawa og labi na sa imuhang Pinoy-anan. Malipayon ang Dios nga magsudong magtan-aw sa pamilya nga malipayon nga magkahiusa. Ibin ikaw mga kaigsunan kung imuhag yung tan-awon, kung makakita kag pamilya nga malipayon sad ka, mubati sad kalipay. Pero kung ang imong pamilya kana bitaw nga naay kagubot, naay kaguliyang, walay pagsinabtanay, o niya makakita kag magtiayon pamilya nga malinaon, malipayon na ang pagsinabtanay, usahay malipay ka pero mapuno kas pangutana. Apan salamat sa Ginoo mga kaigsunan nga nahimugso og naumol kini atong programa ang pulong mo kinabuhi ko.
para madunggan nato ang pamaagi sa Dios ug masabtan nato ang ihang mga pamaagi, mga igsuon, aron ang problema maperyodan, ang problema mahuman, no? Atong hinumduman, way problemang walay kinutuban. Matod pa sa awit makalangit nga lahutay lang. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaluya, kay mayong mapa. Ayaw kaluya, kay duluman og ngit-ngit ang kinabuhi karon timan ugma dunay ka ugmaon, dunay kahayag, no? Og ako rag yung idasig para mahimo kang ka-partner sa buluhaton ni Ginoong Hesukristo diya sa pagsangyaw sa iyang mga pulong, pagatod sa mga mensahe nga magikinahanglan gyud sa tao. Aron mahimo kang ka-partner, aron mahimo tang kabahin diha sa trabaho sa atong Ginoong Hesukristo nga iyang gibilin diri sa nagkalain-lain nga mga kinabuhi sa tao nga kaniadto na sa kalibutan apan karon nabag-o og nahimong instrumento aron pagwali sa iyang mga mensahe, pagwali sa iyang mga pamaagi. So usa ka nga gipili sa Ginoo sa pag-share sa atong nga programa og dili bugat alang nimo ang gihatag sa Ginoo nga buluhaton. Nganuman ang pag-share lang gyud sa atong nga programa, dako na kaayo ng makatabang og dako na kayo ng kanabitang kahimuan sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Og dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo sa imong pagbuhat sa pag-share sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin unya gikan sa tunga-tunga nga akong nabasa, mo diretso nako paingon sa pinakalas para mabasa nako ang mga kanang uban pang mga pangutana or mga kanang mga opinyon, no? Mas maayo ato sang dunggan ang inyong mga huna-huna, ang inyong mga pagbati, labi na gyud sa kanang kahimtang sa asawa, no? Kahimtang sa asawa. Nindot kaayo mga kaigsunan nga mag-inambitay ta sa inyong huna-huna, mag-inambitay ta sa atong huna-huna pagbati, mga opinyon nga kikinahanglan gyud pod sa ato ang mga kaigsunan. Ako nagtuo nga kasagaran, no? Ako nagtuog yun nga usas mga lisod nga kahimtang sa kinabuhi sa tao diha sa pamilya kanang walay pagsinabtanay. Usag yun na ka lisod kaayo nga kanang kumbaga kung drawingon, lisod kaayong drawingon. Tungod kay ang pamilya nga wala magkasinabtanay kanang gubot kay huna-unaon, bugat kayo og sakit kaayong handumon kumbaga. Pero hinumdumi kanang tanan dunay kinutuban. Wala ko masayod ug wala ta masayod basin ugma makakita na kas resulta bisan gani wa pagani nimo buhata. Imo panggi kana bitawng imo panggi hangyo ang Dios. Wala pa nimo sunda. Imo panggitugyan sa Ginoo. So dunay mga pamaagi nga angay natong hisgutan or mga pamaagi nga angay natong masayran, makatunan o kining mga pamaagi nga ato karong hisgutan gikan ni sa Biblia, gikan ni sa Dios nga ato gyung mabasa diha sa Biblia, mga pamaagi kini nga magtabang sa matag usa nato ka kinabuhi aron makasaksi ta, aron kumbaga ba, makasinati man lang pud ta sa kausaban o kabag-uhan gyud sa ato ang bana, sa inyong bana o sa asawa, no? O sa labi na gyud sa pamilya. So ang pangutana mga kaigsuonan nga gipaabot dinhi mga igsuon ko sa Ginoo, unsay akong buhaton aron mausab ang akong bana, no? Unsay akong buhaton aron mausab ang akong bana. Adunay mga pamaagi ang Dios nga nakasentro gyud sa kahimtang o kanabitang kinabuhi sa sawa. Kay ang pangutana dinhi
naghisgot ni sa kahimtang sa asawa og sa kahimtang sa bana. Og ang nagpadala og mga mensahe nga og nangandoy niini ang asawa. Og dunay mensahe ang Dios nga iyang gibilin gyud sa Biblia nga iyang gipasulat sa iyang mga alagad ug usa sa nagsulat niini mao si Apostol Pablo, no? Si Apostol Pablo ang nagsulat niini. Og ato ning hisgutan mga kaigsonan, si Apostol Pablo or si Apostol Pedro. Ako sang tan-awon mga igsoon kung si Apostol Pedro ba ang nagsulat niini. Si Apostol Pedro ang nagsulat, dili si Apostol Pablo. Basaha og ablihi ang inyong Biblia diha sa sulat ni Apostol Pedro. Diha sa libro ni Pedro, unang Pedro kapitulo 3, bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 2. Ingon dinhi mga asawa og mga bana. So grabe gyud ka sentro ang mensahe sa gikinahanglan sa atong igsuon nga nagpadala dirig mensahe may tungod sa pangutana sa iyang bana, no? Unsay buhaton aron mausab ug mabag-o ang iyang bana. Dinhi sa mensahe sa Ginoo pinaagi ni Pedro sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 1 ug bersikulo 2. O niya hangtod yun ni sa bersikulo 6. Bersikulo 6. So para ni sa asawa, para sa mga babae nga dunay bana o dunay amahan sa mga anak, no? Sa samang paagi kamong mga asawa, kinahanglan magmasinugtanon sa inyohang bana. Aron kadtong mga bana nga wala mutuo sa pulong sa Dios, makabig ngadto kang Kristo pinaagi sa inyong maayong pamatasan, dili na kinahanglan nga sila inyo pang sultihan. So dinhi giklaro ang mga pamaagi aron ang bana makabig, aron ang bana madala diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Number 1 ang gipakita dinhi kinahanglan magmasinugtanon sa inyong bana. Ang pulong masinugtanon nagpakita kinig lahom ug klaro nga respeto. Pagrespeto o kanang pagtahod sa bana, sa asawa ngadto sa bana. Usag yun na pinaka-importante nga angay batasanon sa asawa ngadto siyang bana. Kanang pagtahod mga kigsunan o pagkamasinugtanon, makita na siya sa kanang sa panahon nga mo response ang asawa ngadto sa iyang bana. Ang bana mga kigsunan nga wala sa Ginoo, una sa tanan, dili lang ka istrikto, kundi pilosopo. Naagyoy mga lalaki sad nga insultador, no, ngadto sa ilahang asawa, or ipaagi lang nila og moingon ta nga joke. Pero para sa mga babae o para sa asawa, sakit ug bugat na alang nila. Lamang atong hinumduman bisag unsa pa na kabugat ug kasakit, timan dili na maoy katapusan. Buti pasabot dili kay mubiya lang kas kalibutan nga inana ra gyapon ang batasan nga imong talikdan. No. Duna gyoy kausaban ang lalaki, bisan gani ang babae. Duna gyoy kausaban. Ug dili ang pagpahilayo, dili ang panagbulag mao'y kausaban. Or ang pagsurinder. Kana moingon nga may paymahanaw kos kalibutan. Dili na mao'y solusyon. Ug dili na mao'y pamaagi aron mabag-o ug mausab ang kinabuhi sa lalaki. Ang pamaagi mga kaigsuonan, number 1,
ang kinaiya. Batasan maoy gikinahanglan dinhi. Batasan sa asawa, kinaiya sa asawa, kinahanglan makita sa bana. Ang gingon dinhi, kinahanglan magmasinugtanon sa inyong bana aron kadtong mga bana nga wala mutuo sa pulong sa Dios. Makabig ngadto kang Kristo pinaagi sa inyong maayong pamatasan. Dinhi giklaro gyud ang batasan mo'y pinakaimportante. Ang pagtahod, ang pagtagad, ang paghatag og respeto. Ang paghatag kana bitong paghatag og respeto mga kigsuonan importante kay na siya. Kung unsay kana bitong makakita ta og mga lalaki o bana nga wala sa Ginoo, labi na kung naay bisyo, labi na kung ang ilahang kanang bisyo, kanang sugal, or kaha daghamang klase sa sugal, no? Hantak, tari, unsa pa na diha, kanang mga bag-urong sugal. Or kaha kanang bisyo, sama ng pag-inom, paghubog, or kaha panigarilyo. Ang pinakabugat yun diha kanang pagsugal o kaha paghubog o kanang pangbabae. Mao'y pinaka bugat kaayo nga kanang sakit kaayo nga paminaon kung inana ang kanang batasan sa bana or kaha sa lalaki. Pero kinsa may mutabang sa imong bana, pero kinsa may mutabang sa lalaki, kinsa may gamiton aron ang bana o ang lalaki mabago. Ang gipakita gyud dinhi, ang gamiton rasad sa Ginoo ang asawa. So importante gyud sa papel sa bana ang babae. Ang pinaka-importante no sa kinabuhi sa lalaki ang babae. So unsa may gipakita dinhi nga pamaagi nga maoy makapausab sa kinabuhi sa bana. Ang number 1 nga gipakita dinhi batasan. Kinahanglan ang batasan sa asawa, taas gyud siya og respeto sa bana. Dinhi giklaro nga kinahanglan magmasinugtanon. Dili kay ang asawa mo timbang hinuon sa bati nga kinaiya o batasan sa bana. Dili gyud maayo na nga kana bitawng pamaagi ang pagbalos, dili na maoy solusyon. Mudako mas mubugat ang problema kung unsa ang kinaiya sa bana o batasan sa bana tugbangan sa asawa. Mudako na siya ug lisod na hinuon kaayo ang pag-recover. So unsa may buhaton aron makabig ang bana? Ipakita gyud ang maayong pamatasan. Ang pagsumiter kanang pagtahod, pagmasinugtanon kanunay. So maunay itrain, maunay angay tun-an sa asawa. Ang pagpagawas og maayong pamatasan. Ang pagtahod, ang pagrespeto, dawi nga musulti, dawi kana bitawng dawi nga mo response. Kung singkahan ka sa imong bana, insultuhon ka sa imong bana, dapat diha nimo i-train ang imong kaugalingon nga bisan pa kung giinsulto ka, kuan bitaw ka kanang yagaan kumbaga, wala ka tungaha sa inyong sabot o kaha dunay mga pinakabugat gipasanginlan pa ka, murag moingon na ka nga muro sa man magpakamartir na lang taan Ang gipakita dinhi mga kigsunan
dili kana bitawng dili ang yaw-yaw maoy solusyon or pagtubag-tubag o pagtugbang aron ang bana mabago. Ingon pa gani dinhi nga dili na sila mistil panimong sawayon, rebyukon, tambagan. Dili na kinahanglan sila inyo pang sultihan. Kay makakita man sila unsay kaputli o kabalaan sa inyong kinabuhi. So usas mga batasanon sa asawa o sa babae nga naay bana, no? Importante gyud magpabiling putli, magpabiling pure nga dunay gugma gyud sa bana. Kana bitaw matinud-anon nga asawa. O niya pabilin nga na ang pagkabalaan. Maghisgot gani pagkabalaan, makita na o niya mabati na sa mga lalaki, pinaagi sa mga pinulungan, pinaagi sa mga binuhatan. Bisan ang mga lalaki nga wala pa sa Ginoo, sila mismo makatugkad na, makaila na nga ang ilang asawa buutan kayo, ang ilang asawa inanig yod, muingon gani ang makadungog gani kus ubang mga lalaki kanang magulo istoryahanay ang mga lalaki nga mga minyo na maghisgot gani sa mga babae, mga dunggan gani nako moingon dunay mga lalaki moingon dunay bana moingon nga hilumon man tuod tong akong asawa pero dili gyud ko makahimo sa pag-ilis. Tungod kay na ay kana bitawng alas nga iyang nakit-an sa iyang asawa nga maoy maka padasig niya nga bisan kon dunay mga dapit sa kinabuhi siyang asawa nga murag wala sa ubang mga babae pero dili tungod sa iyang nakita sa kinabuhi siyang asawa never niyang mapasakitan. Sa time nga kana bitang dunay mga dapit nga dili siya kaako sa pagpasakit. Pero doon na po'y mga time nga wa siya kabalo nga sa ihang bisyo o sa ihang mga pinulungan nabugatan og nasakitan ang ihang asawa. So ngadto naagyoy kausaban ang mga lalaki kumbaga dunay 100 dunay porsyento nga maghatag og kausaban sangat to sa bana kung ang asawa magpabilin nga maayong batasan. So bulahan kaayo ang asawa nga makakaton sa pagkinabuhi nga maayo og batasan. Dili lang ang asawa, for example, ang asawa badlungon, ang asawa palaaway o niya ang bana maoy Kristohanon kay ang gisgutan din hini Apostol Pedro sa kinabuhi sa magtiayon ang asawa maoy Kristohanon. Sa gisgutan din unya ang bana dili Kristohanon. Ang asawa nga Kristohanon kinahanglan siya nga magpabilin nga putli. Buti pasabot kanang putli mga kaigsuonan dapat dili mag-apil-apil sa kalihukan sa mga babaeng na kalibutanon. Ayaw pag-apil-apil gyud. Kung ikaw karon nga asawa nangandoy ka nga mausab ang imong bana makapangalagad sa Ginoo sama nimo. Ayaw gyud og likayin ni siya. Ang imong likayan mao ni ayaw pakighigala og mga babae nga bisyoso. Labi na gyud og hinginom. Na may mga babae nga di katulog og di kainom. Ayaw gyud pag-apil-apil sa kalihukan sa kalibutanong mga babae. Ayaw paghigigala og mga babae o kaha nga mga kanang pamilyado nga mga babae bisag dili gani pamilyado basta kay babae nga doon na po'y mga bisyo. Ayaw gayod pakighigala. Ayaw pakiguban. Aron mas maampingan nimo ang gitawag kaputli. Pure gyud ka nga maayong batasan. Pure gyud ka nga maayong kinaiya. Aron maminti nimo ang maayong batasan, maayong kinaiya, pakigkuyog sa mga maayo pog kinaiya. Kay kung maayo kag kinaiya, unya makigkuyog ka sa mga babae sad nga maayo kinaiya, mas malig-on ka.
mas mutaas, mas muhabog, mas mulapad pa ang imong pagpaubos, ang imong pagpailob. Buot ipasabot, mas mulutaw pa ang imong kaputli, mas mulutaw pa ang imong pagkabalaan, butang nga mo'y alas o hinigiban nimo aron ang imong bana mabag-o. Pero kung naas imong una-una nga mabag-o ang imong asawa kon imong tugbangan ang ihang buhat, sultihan ti ka, maghatag po nagsamad sa iyang kasing-kasing, butang nga makaingon siguro ka nga makapahadlok sa imuhang bana, makapabago sa imong bana, pero timan ini, doon na samad ang iyang kasing-kasing. Mas dulot kyud ang samad or ang sayop sa babae, mas dulot kayo na sa huna-huna o sa kasing-kasing sa lalaki. Daghan kayo mga panultihon nga may pa ang lalaki nga magbinuang kaysa magbabae magbinuang. Pero diha sa Biblia natong mga Kristohanon, walay labaw ana, walay mas ayo ana. Speaking about pagbinuang, walay maayo gyud ana. Pero sa panultihon lang sa mga lalaki, kay lalaki magyud ko nga makig-istorya pod sa mga lalaki nga naagi mga lalaki nga moingon nga may pa ang lalaki nga kanang magbisyo kaysa babae mo'y magbisyo. Murabag laway ug luod dili kay mura. Laway gyud ug luod paminahon ug tan-awon kon ang babae mo'y magbinuang. Mas dulot na siya. Mas mugrabe hinuon ang problema, mas mubaga pa ang kanabitawng kabug-aton sa problema sa pamilya kung tugbangan sa babae ang gibuhat sa lalaki. Kung magbisyo ang lalaki, magbisyo pod ang bisyo ganang lalaki, bisyo pod ang babae, mag-inom ang lalaki, mo-inom pod ang babae. Walay mahitabo nga kausaban. Mas manakod takod pa na ngadtos ihang mga anak. So dinhi giklaro mga kaigsuonan, ang usas mga kanang importante gyud nga angay barugan, angay paningkamutan sa asawa o sa mga babae nga dunay bana, kanang maayo nga batasan. Buti pasabot, likay gyud nga mas hari ka sa imuhang bana. Likay ang pagpaningka, likay ang pagpanginsulto, likay ang kanang muraba og mas maayo ka kay imong bana. Likay ang pag-rebuke sa imong bana. Kay ang giingon dinhi, kay dili na kinahanglan nga inyo silang sultihan. Dili na mistil pa nimong buyagon, rebukon. Kay kon ang asawa manggod mo imubuyag sa lalaki at ubangan sa mga tao, even bisan sa pamilya, kaulaw na siya, insulto na siya. Munang lisod mo abot ang kabaguhan kon ang asawa way maayaw batasan. So unsa may imong buhaton aron makabaton ka niini nga kinaiyaha kaning kaputli o pagkabalaan o kanunay kang magsinugtanon. Timan ini, dili ka pwede makapalit ani nga kinaiya bisan asang tindahan. Dili po ni makuha nimo sa eskwelahan. Makuha lamang nimo ni diha sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Diha sa pagpaduol sa Ginoo. Diha sa pagpaubos kanunay, diha sa pagpadayon, pagdangop sa Ginoo. Kanang pag-adtog simbahan, pag-adtog balay alampuanan, pagpakigkuyog ug mga babay sad nga balaan, putli, nangalagad og tarong sa Ginoo. Maunay usas mga pamaagi aron makapabilin kang maayo nga asawa.
putli ug balaan nga asawa. Unya likay ka ng pagpangibog sa imong isig ka babae. Like example, nangibog ka sa mga butang nga naa sa imuhang amiga, naibog ka sa kahimtang sa imong mga amiga nga haruhay kay sila, or kaha maayo kayo ang pagtagad sa bana sa imong amiga ngadto sa imong amiga. Mura ba kag masina, ayaw gyud og kanang ayaw gyud tuguti nga magbaton kag kasina. Ayaw pod tuguti mga kaigsunan nga pagsundog sa gibuhat sa imong mga amiga kay lahi ang ilang kahimtang kaysa imong kahimtang karon. Like example, ang imong mga amiga nagpanindot sa ilang hitsura, nagpanindot sa ilahang ilahang unsa may ilahang ipanindot pag-ayo. Munang niingon din sa bersikulo 3, dili ang pagkapanindot sa buhok o paggamit sa mga alahas o pagsulob sa mga mahalon nga bisti mao'y makapaanyag kaninyo. Kay doon naman goy mga babaeng moingon siguro asawa nga panindutan nako ni akong bisti, magpalimpyo ko pag-ayo, magpakuan ko, magpaspak ko unsa ba na diha. Magpanindot ko sa kilay, magpanindot ko sa buhok, magpanindot ko sa akong kuko, limpyo kay ko tan-aon nga dili nako murag landay nga tan-aon, dinhig yun mausab ang akong bana, dili na maoy solusyon. Kay base og inig kakita og kasayod sa imong bana, magduda hinuon siya, kay ngano man, nganong madudahon siya, kay wala sa Ginoo, wala siya mga lakad. Mudako pod ang problema. So muna nga ayaw kasina o ayaw pangibog sa mga asawa o babae nga nindot kayo ang ilang kahimtang, ayaw. Ang imong buhaton mao ni panganduya nga ang imong kasing-kasing, ang imong batasan magpabiling balaan, magpabiling putli. Muna niingon sa bersikulo 4, apan tinguha hinuon ang katahom nga nagikan sulod ninyo. Katahom nga way paglubad, nga mao ang malumo, matamis nga kinaiya, nga bililhon kayo atubangan sa Dios. Ingon ini ang pagpaanyag sa mga balang babae nga kaniadto nagsalig sa Dios, nagtawod sa ilang bana. So diha giklaro mga kaigsunan nga ang pamaagi sa Dios mao ang pagpabilin diha sa kinabuhing putli o kinabuhing balaan. Butang nga lisod kaayo, usab imintin sa asawa. Labi na kon wala kay kadasig sa pagsimba. Usa sa mga angay nimong tinguhaon ang pagpaduol sa Ginoo. Ang pagpaduol. Unsaon man pagpaduol, Pastor Gideon? Siyempre, kung naa kay pagtuo, nagpabautismo na ka, ayaw ibulag ang Biblia. Timan ini, pag asawa gani ka nga magbasa kag Biblia, makit-an gani ka sa imong bana, timan ini, ipanugilon ka sa imong bana, o kanang kung sa kalibutanon pa, ipanghambog ka sa imong bana. Or ang mga or ang doon na po'y lalaki nga murag masuko nga magtanaw nga magbasa sa imuhang murag masuko nga magtanaw siya nimo nga magbasa kag Biblia, pero timan ini kamong mga asawa nga dunay problema sa bana, timan ini ang ako ang istorya kabalo ko nga gikan is Ginoo. Masuko man ang bana o lalaki nga magsudong sa iyang asawa nga nagbasag Biblia, pero sa hilom, labi na kung mag-inusara siya, dulot sa iyang kasing-kasing, ang iyang tinguha nga mabago siya. Kay sa iyang pagtanaw, bisan kung imong makitaan siya, ang iyang reaksyon na suko siya, murag hilasan siya, o nga uban gani, maningka pa. Pero timan ini, sulod sa iyang kasing-kasing, gidayeg ka.
sulod sa iyang kasing-kasing, mas damor nga mi kana bitawng mibati siya gugma nimo. Naamay mga kinaiya sa lalaki nga dili gyud nila ipakita nga nahigugma sila sa ang asawa, ilah yung bugal-bugalan, ilahang nainana, murag dili, wala sila, kulang sila sa pag-atiman. Pero timan dili nimo matugkad ang tinuod nga kinaiya sa lalaki sa ilahang gipakita. Na ay mga kinaiya sa lalaki nga di ka katugkad nga opposite kaayo sa ila, imong makita ba? Kumbaga, moingon ta nga wa gyud siya malipay, suko kay siya, pero sa hilom nalipay dia siya. Labi na kon pulong na gani ang hisgutan, pulong sa Dios na gani ang hisgutan, mga kaigsunan. Muna nga, likay ang yaw-yaw, likay ang insulto. Kamong asawa karon nga nangandoy nga maag-o ang inyong bana, likay gyud nga murag hari mo sa inyong bana. Unya, muni akong tambag ninyo, ang mga hiwi, bati, mga negatibo, mga sayop, mga kapakyasan nga imong nakit-an na hibaw-an sa kinabuhi sa imong bana, ayaw ni hisguti sa imuhang bana. Ayaw siya padungga nga imo ning hisgutan. Bisan kung suko na suko kay ka, punong-puno na kay ka, ayaw gyud lito ka ang mga sayop o ang mga bati nga nahimo sa imong bana. Ang imong ibalos o ipakita ang pagkamapailubon, ang pagkamapausanon, ipadayon ang imong pagkabuutang asawa. Sultihan di ka ang imong gihimo manakod yun na og ang matakdan number 1 ang imong bana. Unang mausab yun ang imong bana. Respetuhi pag-ayo ang imong bana. Unya, para dili ka mabugatan, para dili ka mapuno, ayaw huna-huna nga kana bitawng ayaw pun ang imong nahuna sa mga bati nga nabuhat sa imong bana. Ayaw tapuka ang mga baho ba sa imong huna-huna, sa imong kasing-kasing. Ayaw ipha ang sayop sa imong bana. Nagbisyo man siya, naghubog man siya, mga pulo nga ginsulto ka, mga pulo nga murag mamatay na ka, ayaw na siya entertain, kumbaga ayaw na siya isib sa imuhang huna-huna. Ayaw na siya isib sa imong kasing-kasing. Kaloy itaw ng imuhang kaugalingon, imong pag-asawa. Kay dwa gyud kay maani nga kausaban ana. Mas mabugatan hinuon ka unya, mas maguol hinuon ka, nya timan ikaw ra po'y magsakripisyo kay ang kaguol dili na moayo sa lawas. Hinumdumi ang Panultihon Kapitulo 17:22. Ang pagkamalipayon makaayo sa lawas. Inanay ang kamatayon sa pagsubo kanunay. Kanang mabugatan ka kanunay, maguol ka kanunay, maumanay kasubo. Unya, maapektuhan ni ang huna-huna, kasing-kasing, madugay, mura na ka nagdaman-damanon, mura na kag dali, mura na kag hinginom kay kape, anak, dali na kang makuyawan. Ikaw ra po'y nagamag istorya nga bati sa imuhang kinaiya. Muna nga, usas makatabang yun sa babae o asawa para mabag-o ang inyong bana pagsimba. Simbaha ang Diyos. Basaha ang Biblia. Magkasudong gani ang imong banas, masuko man sa sadili. Ayaw na tagda ang iyang kasuko. Ayaw tagda ang iyang insulto sa dihang nagbasa kag Biblia. Ipakita ang maayo nimong batasan. Kay dili na mistil pa nimong sawayon, rebyukon. Moingon ka nga, moingon ang bana. Kanang magsugal ko, mag-inom ko, maghubog ko, magbabahay ko. Sig basa-basa ng Biblia. Parang inana na murag asaron ka ba?
Ayaw lang ipakita, nasakitan ka, naguol ka, adto ipakita sa Dios, Lord, nasakitan ko. Ihilak niya sa Ginoo. Sultihan di ka mga kaigsunan, layo ra ng uska tuig, mabag-o gyud ng imong bana. Kung imong batasanon ang pagpakigsulti kanunay sa Dios, mabag-o lagi ng imong bana. Sultihan ti ka, mabag-o lagi imong bana kung buhaton lang nimo ang mga pulo nga imong nadunggan karon. Seryosoha ang pagpaduol sa Ginoo. Basaha ang Biblia. Ug daiga kanunay ang Dios. Kaysa dihang nagdaig ka, naluyo ang Dios nimo, tabangan ka. Ayaw ihatag ang imong nahuna, ayaw ihatag ang imong kasing-kasing. Sa bati nga huna-huna, bati nga kinaya. Ayaw ihatag. Ayaw entertain ang bati para munindot ang imong batasan. Kay kung entertainon magud natog tapokon ang mga bati nga mga sugilanon, mga bati nga kahimtang, bati nga nahitabo, puro gyud na bati. Mo resulta po na nga bati og kinaya. Unya maunay masud-ong ug maunay makit-an sa imong bana. Musamot hinuon ang iyahang kinaya. Muna nga, grabe ang tambag yun dinhi ni Apostol Pedro o kinigikan yun sa Ginoo. Muna inyong pangining kamutan, nangandoy ka nga mabago ang imong bana, sugdi ang gitambag karon sa Biblia. Sugdi sa pagbuhat. Nya, atagi yung panahon ang pagbasag Biblia, ang pagpakisulti sa Dios, ang pagsimba. Unya ipakita gyud ang imong nakatunan diha sa Biblia, ang pagkaputli, ang pagkabalaan. Ayaw gyud tuguti nga nabisyo pa ang imong bana, samaran pa nimo ug samaran pa gyud pa nimo ang iyahang kalag, ang iyahang kasing-kasing. Tugbangan pa nimo. Wala na. Bati na kaayo. Dili pa uli ang tanan. Sugdi ang pagkinabuhi nga maayong asawa, putdi nga asawa, balaan nga asawa. Dapat ikaw mo'y manakod, dili ka ikaw mo'y matakdan. Dili na mistil pa nimo nga padunggon siya nimong walihan nimo siya, review ko nimo siya, buyagon nimo siya. Kay dili na siya mao nga pamaagi. Kumbaga sa lain nga panguna-una panginsulto na siya alang sa kanang posisyon sa lalaki nga imo na siyang review kon labi na gyud sa tubangan sa mga tao. Ipakita ang tinuod nga asawa, ready kang muatiman simong bana para mabuhat nimo ni paduol ka kanunay sa Dios. Ayaw paduol anang mga babae sad nga o asawa nga naas kalibutan kay kargahan ra ka. Wa kay maayong maani nga pagtulunan diha. So pakig-uban sa mga babaeng balaan, putli nga nag-alagad sa Dios diha sa mga kasimbahanan. Mao nay paningkamote aron ang imuhang gipangandoy nga mabago ang imong bana matuman. Sunod nga angay nimong buhaton naa sa Juan. Nas Juan mga kaigsunan kapitulo 6. Ingon dinhi sa 43. Juan kapitulo 6, 43. Si Jesus mitubag ayaw kamo pagbagulbol. Walay makaari kanako gawas kon ang akong amahan nga nagpadala kanako maoy mo paduol kaniya ngari kanako ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Mao bitaw na nga nganong kinahanglan ta nga mo paduol sa Ginoo. Timan walay makapabag-o sa lalaki gawas lamang sa Dios. Walay makapausab sa lalaki gawas lamang sa Dios.
Yes, doon ay mga lalaki nga mo kondisyon, mo ingon nga mabag-o ko kung buhaton nimo ni, mausab ko kung buhaton nimo ni, pero sultihan ti ka bisag kapila pa nimo na buhaton, mabag-o ra na siya kadali. Daan ra gyapon dayon. Tinuod na. Mao na nga mga igsuon, ayaw og padala kay maluya lang ka. Sa aran ka mo yun nga kung buhat lang ka ani, mabag-o lagi ko. Tuod man, buhaton nimo, mabag-o tuod siya, pero pila lang na kaadlaw, pila ka semana, pila ka bulan, balik ra po na sa daan kinaiya. Walay makababag-o, gawas lamang sa Ginoo. Pero usaon man, para ihatag sa Ginoo ang kabaguhan, kinahanglan kang mo sakripisyo. Maasawa man ka or kahabana man ka karon nga Kristohanon nga ang imuhang asawa o bana napas kalibutan timan walay problema o walay kinaiyang way kausaban. Naagyo'y kausaban. Nakakita mo og mga bato o talaptap diha sa mga sapa. Timan bisag unsa pa na kagahi sa bato. Kung sigihan nagtulo og tubig o tagakan og tubig, kanang bato bitaw bisag unsa pa na kagahi. O niya sige nagkatagakan og bato, tubig, no? Tubig. Labi na kung busay, bisag unsa pa na kagahi, hinay-hinay na siyang hinahinay na siyang mo humok ang bato. Mahinahinay na siyang mo lalom. Magkahilis na ang iyang kagahi. Ang tubig mga kaigsona nagrepresent na sa pulong sa Dios. Ug timan ang pulong sa Dios walay dili mahumok. Walay dili mausab nga kasing-kasing. Muna nga, paduol ka kanunay sa Dios. Basa ka kanunay sa pulong sa Ginoo. O masamahi mo, ikaw nga babae nga Kristiyano o lalaki, doon naman go'y mga lalaki o babae nga nas kalibutan, mura og, kumbaga, og sige na nimo silang walihan, sige na nimo silang padunggon og mga bersikulo, murag mabungol na noon na sila, imbis mahumok, mugahi na noon. Ang tubig nagrepresent na siya sa buhat sa pulong. Kumbaga, ang pulong nga imong nakatunan, imong gibuhat ba? Kay ang pulong timan sama sa tubig, makapahumok. Unsaon man aron mahumok ang kasing-kasing sa imong bana, pinagi sa pulong. Kung ang pulong, dili lang nimo kanang imong ipasa, iistorya, iwali, i-rebuke, isaway, ikaw mismo ang mubuhat. Kung buhaton nimo ang pulong sa Dios, makasudong kanunay imong bana, makakita kanunay imong bana, makadungog ang imong bana nga ang imuhang pagkasawa walay sama. Muingon na siya nga daghang mga babae nga buutan, daghang mga babaeng kuwapa, daghang babae nga kasaligan, pero way makatabaw nimo. Mausob na siya. Mabago na siya. Ayaw lang yun pag singka-singka, ayaw lang yun pag unsa iyang gibuhat imuhang tugbangan. Kay di ka kakitaan ng kausaban. Di yung ka kakitaan ng kabaguhan. Muna nga, panganduya, abuhata, tinguha nga ang mensahe nga imong nadunggan karon imong ma-apply. Ikatulo nga pamaagi, pandungi siya. Pandungi. Pandungi siya kanang matulog na siya. Magbasa kag Biblia hangtod makatulog siya o kaha kanang gikan siya sa lakaw niya makatulog siya. Doon na mga panahon nga kamong mga babae dugay makatulog kay sabana.
Maghagok na lang ng iyong bana kamo, nagsiga pa ang iyong mata. Labi na kung mapuno kay inyo, mapuno mo problema, kay gi-entertain ninyo ang problema, murag may iyong pagkangasa pa ng problema. Di apag yun ko, nanginahanglang problema. Murag gi-entertain nimo, giwil ka nimo problema, maadi ka katulugan na. Magbasa kag Biblia, o niya, magdaig ka sa Dios, nga nang dili po ka makadisturbo niya. Ayaw po pag-ampo og pagdaig nga, murag gisabaan, mahilasan na noon imong bana. Labi na makakita siya nga magtiyabaw-tiyabaw ka diha. Kay mo tiyabaw lagi ka, kay nag-emosyon na ka. Di na may makatabang aron kaluyan ka. Kay dili makabag-o ang imong hilak. Dili makabag-o ang imong luyloy. Di man iya makabag-o sa tinud nga kinabuhi ang pulong sa Dios. Sa dihang mabag-o siya, di pa gani ka muhilak. Ang lalaki, muhilak na para nimo. Kay nabag-o siya. Tungod kay nagpaduol kas Ginoo. Pagkaninduta kung mabag-o na imong bana. Sultihan ti ka. Kining mga pulo nga imong nadunggan karon. Imo ning masinatian kung imo ning buhaton. Pandungi siya, o niya, himo og kinasingkasing nga pag-ampo. Kanang dili, ayaw po tuguti nga madisturbo siya o makamata siya tungod sa imong hilak, nag-emosyon na noong ka. Ayaw. Tagaig kaisog ang imuhang pag-rebuke, pag-ampo sa Ginoo. Nga, Lord, mabago ni akong bana. Samtang natulog imong bana. Natulog ba siya tungod sa bisyo? Natulog ba siya sa yang kahubog? Pandungi. Timan ang imong pagpandong dunay gaw. Doon na ba'y tao nga nausab sa dihang gipandungan siya? Doon na. Doon na ba'y mga tao or tao diha sa Biblia nga si dihang gipandungan sa kamot nausab siya? Doon na. Asa mabasa, Pastor Gideon? Tagaanta mo og example diha sa Buhat Kapitulo 9. Wala man tuod din siya natulog pero gipandungan ni siya. Buhat Kapitulo 9. Buhat Kapitulo 9 niya sugod ta diri sa bersikulo adit surata 17. Diha si City, busa miadto si Ananias sa balay o gipandong niya kang Saulo ang iyang mga kamot. O niya miingon siya, igsuong Saulo, ang Ginoong Hesus nga nagpakita kanimo dito sa dalan sa imong pagpaingon nganhi, nagpadala ka nako aron makakita ka pag-usab ug mapuno sa balang espiritu diha nangahulog ang daw mga imbi sa isda gikan sa mata ni Saulo ug nakakita siya pag-usab ug mitindog siya og gibunyagan ug mikaon siya og nabaskog. Niya sugod ani si Pablo doon na nay kausaban. Grabe kadako ang kausaban sa kinab ni Pablo human siya pandungi ni Ananias. Now, kinsa man si Ananias? Si Ananias, usa na siya kahamto nga magtotoo. Buti ipasabot, Kristohanon siya. Wala say titulo diha sa Biblia nga gipakita diha. Dili siya apostol, dili siya kaabag sa simbahan, dili siya usa sa mga 7 ka mga kaabag sa simbahan. Usa lang siya ka magtotoo. Pero mao'y gigamit sa Ginoo aron mapandungan si Pablo. Og si Pablo anang panahona puno pa sa ihang pagka Saulo. Iyang pagkamaldito, iyang pagkakalibutanon, ang ihang kanabitang pagkadautan. O niya, si Ananias, Kristohanon, magtotoo, sama nimo. Si Ananias nakadungog mensahe nga kinahanglan pandungan niya si Pablo. Sama nga ikaw nakadungog karog mensahe nga pandungi ang imong bana. Pandungi imong bana samtang natulog. Sultihan ti ka. Layo na kayong uskatuig.
makakita lagi kag kausaban si mong bana. Matingala lang ka, masurprise lang ka. Buhata lamang ang pagpabilin nga buutan nga asawa, putli balaan og batasana ang pagpandong sa imong kamot ngadto sa imong bana samtang natulog na siya. Pangayua ang kabaguhan, pakigsultiha ang Ginoo sa hilom sa kinasingkasing. Lord, niya akong kamot, akong gipandong sa akong bana nga imong gihatag sa akong kinabuhi. Akong gipangayo kanimo ang kabaguhan. Akong gipangayo nimo ang kabaguhan sa akong bana. Baguha ang iyang hunahuna, baguha ang iyang kasing-kasing. Unya review ko na nimo ng mga iyahang kalibutanong kinaiya, iyahang kaibog, yang kaulag, imong review ko sa nang natulog. Iyang bisyo, iyang pagkahinginom sa ngalan ni Ginoong Kristo. Espiritu sa bino, gawas. Espiritu sa bino, mahilis ka. Ang iyang pagkayaw-yawan, ang iyang pagkasingkahira, sa singkahiro, review ka. Unya pasalamati ang Dios. Unya ayaw pagkapuol hangtod nga imong makitaan ang kausaban. Mabago lagi ang imong bana. Timan walay imposible sa tinud-anay nga pag-ampo sa Ginoo. Dili isalikway sa Ginoo ato mga hangyo o mga pag-ampo. Ang akong asawa, pure nga Katoliko. Ang akong ugangan, pure nga Katoliko. Di na sila musugot nga magbasa kog Biblia sa dihang mamisita ko nila sa una. Wala to ang inom. Niabot pa ang kondisyon nga makigminyo ang akong asawa kung kanang akong magminyo kunomi, musimba ko, magwali ko sa akong simbahan, pero siya ato siya musimba sa Katoliko. Siya musugot ra ba kuno ko. Ingko nga, kung mao na imo ang kalipay, suportahan ti ka. Ana ra ko. Kumbaga, wala ko magpabugat niya. Akong gipakita nga, okay ra ko. Musimba ka. Pero kabalo ko nga sa akong kasing-kasing og nakit-an sa Ginoo nga nabugatan ko, nasubo ko. Pero para niya, para ualang lang niya nga dili siya mabugatan. Mura bitaw kita mo imupasan sa cross. Pero kabalo mo, sa sige na kong ampo bisag di ko kabasa. Kay di ko pabasahon sa una nga mamisita ko, di ko pabasahon og Biblia. Kay atong panahon na nagdumala na og simbahan, pastor na. Muna nga, akong gibuhat, mag-ampo ko nga, muragwali. Padunggon na ko sila sa akong ampo. Dili tungod kay para ingnon ko nga prayerful ko para nila, no? Akong gipadungog sila sa akong pag-ampo kay dayon pa mang tulog, wa pa man sila matulog. O niya, kay di pod, kay atong panahon na mamisita ko ni sa akong asawa kanang uya pa mi sa una. Siyempre ako raman usa dito sa kwarto. Dili po na ko siya nga mapandungag matulog. Akong giampo nga makadungog sila sa pulong sa Ginoo. Di man ako sila mawalihan. So ang gihatag sa Ginoo nga pamagi, magampo ko nga muragwali, magmemorize kog mga bersikulo nga naghisgot og kaluwasan, naghisgot og pagtuo, naghisgot sa ngalan ni Ginoong Hesus og plano sa Dios. Unya mo nay akong ilitok des og mga pagampo hangtod nga nakapamuhat ang pulong ang Ginoo, ang balang espiritu diha sa ilang kinabuhi sila mga pulong. Pinaagi sa pulong sa Dios ang ilang dungog. Hangtod nagka-interes sila. Dito nakabasa kog Biblia. Unya sige na akong gipandungan akong asawa. Pero katong yung istorya nga magminyo mi, after magminyo, simbag po sa Katoliko, wa na natuman.
Kay sukad nga kami nag-uban na gikan sa gikan sa dihang human mi kasal, nag-uban nami. Wala na si una-una kasing-kasing ang pagsimba sa ilang simbahan. Kaya nga naman, nagapanglihok na ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Ang balang espiritu. Muna nga, ang asawa, ang ison sa akong asawa, ang maison sa akong asawa, sila mismo ang nakasaksi sa dako kayong kausaban sa akong asawa. Munang makatestimony ko, alang sa kinabuhi sa mga bana nga ang ilang asawa problema, dili na problema karon. Basta maninood lang ka sa pagpangalagad. Kung ikaw asawa, problema nimo karon ang imong bana, dili na problema nimo karon. Kung maninood lang ka ug buhata lang ang gitambag sa Biblia. Dili pa uli ang tanan. I-enjoy ang imong kinabuhi ug imo lamang ni maangkog mabatunan ug mapuy-an kung maninood ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanatong tanan. Ako nagtuo nga daghang kinabuhi sa bana ug daghang kinabuhi sa lalaki nga mausab ngadto na sa pagpangalagad sa Ginoo kung ang mga asawa o asawa mubuhat lang gyud sa unsay gitambag sa Biblia. Si Divina Daitol tinuod gyud na pastor kay sa 30 years na namong mag-aasawa, siya wala mga lagad pero karon kauban na nako. Siguro sa permi niya nga nakita nako hilabi na sa sige og paminaw nako sa mga online preaching. Nasa nako kanunay og Biblia o nagbasa nako kanunay og Biblia kada Domingo simba, pero siya grabe kaayo siya ka sugarol. Pero karon sa tulong ug awa ng Dios nga kanunay ako giampo nga biyaan na niya ang iyang bisyo karon, praise the Lord. Aser na sa simbahan, no? Pagkanindota. Kaabag na sa simbahan. Ingon diri si Rosan Pisangulo, tungod sa dakong gugma sa Ginoo, iya tang gipag-o. Og karon ang Ginoo nay maoy nagpuyo kanato, dili na ang tawhanong kinaiya. Glory to God, no? Jocelyn Bagyo ingon diri, maayong gabi pastor. Tinuod gyud pastor, ako pastor gisalig na gyud nako sa Ginoo. Ako sige ra gyud kog ampo nga ang Ginoo ray magpamuhat og mao og mo bag-o sa ayang kinabuhi. Basta ako pastor naningkamot ra gyud ko sa akong kaugalingon og mo paduol ra gyud ko pirmi sa Ginoo. Naga-worship sa ko kadlawon o gabi bago ko matulog o gisalig nako ang gisaligan akong pulong sa Ginoo sa Jeremias 33:3. Amen pastor. Pananamalantaya walang gawa patay. Nagyod buhat. Amen pastor, halos magmata nako buntag ilihans nako akong bana. Mao na wala gyoy imposible sa Ginoo. Wow, no? Congratulations. Salamat sa Ginoo sa kabaguhan si mong bana Sister Divina. Imelin sa Chandi Prasad, maayong gabi pastor ug sa tanang naminaw sa tibok nimong pamilya. Si Brian Jason Sinita, maayong gabi. Amin pastor, na bless ko sa imong mga pulong nga giwali, daghan kong nakatunan. Dalaygon ang Dios, no? Maubalik ko sa mga messenger. Good evening pastor, salamat kay nakaabot pa ko pastor. Dalaygon ang atong buhing Dios. Salamat kay share ra gyud ang ato ang programa, ang ato ang panag-uban. Og ako nagtuo nga ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Mga kog pasensya sa mga nag-request, oras na sad sa akong pagpanamilit, oras ato nga programa alas 9:19 naman sa kagabion. So dili pa ko manamilit mga kaigsuonan, magpasalamat sa Ginoo sa mga pulong mga mensahe nga atong nakatunan. Mag-ampo ta og mag-inampo ay ta sa ato ang panag-uban. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Amahan na mo nga Dios sa magkagagahom, salamat Ginoo sa imong mga pagtulunan, sa imong mga pamaagi nga imong gipaabot sa matag usa, ilabi na gyud sa kinabuhi sa mga babae nga dunay bana.
Salamat Ginoo nga ikaw ang Dios nga mong gilagaran kanunay nag-amuma ug nagtudlog nagiya nagpahinumdom sa mga pamaagi nga angay namong i-apply ug kinabuhi aron ang panalangin nga imong gisaad mo abot sa matag Pinoy-anan. We declare blessing sa mga asawa karon Ginoo nga dunay problema sa ilang mga bana. Nga imo silang giyahan, imo silang tabangan nga ang ilang nakatunan nga ilang nadunggan ilang ma-apply ug makinabuhi samtang naapas kalibutan. We declare blessing o God bisan pa sa akong pagpamahulay pangatulog kami tanan imong ubanan ug proteksyonan ipadalain kani gamahanan imong mga anghel mo'y magabantay sa matagusa. Salamat Lord sa imong pag-amuma ug pagbantay pagkatiman kanamo. Dalaygon ka nga Dios nga magilagaran. Dungog mga pagdaig pagpasalamat. Among ihalad diha kanimo ang tanan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Nindot kaayo tan-awon ang pamilya nga nagkayusa. Nindot kaayo tan-awon sudungon kon ang bana ug ang asawa nagsinabtanay. Bisan gani ang mga anak nga magsudong, moingon gyud na sila nga malipay na sila nga muuli silang Pinoy-anan. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo kanako kanatong tanan. Kini nyug suon Pastor Gideon miingon usab sa atong programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless, good evening, and good night. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus nagahalad mga pagday nag-aawit kanimo amahan ihalad na ang tanan itugyan na ang tanan diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.